Makabannog mo tumuli dito agdan. Nagdagsin mo tanda ito resulta ti isbukong. Ay, hapo. Dagsin nga talaga. Ngamot din. Tulad ko pa lang, Jay. Klinik ni Doktor dito isbuk. Damdaman to di takik. A few moments later. Ay! Nabambanog at mangyul ulit ti takik kaun. Nyaman ni doktoran. Ay, ako. Yeah. Makabanog. Nga tuntukin din ito klinik na ni doktoran. Pasok, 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 pasok. Nabambanog na, Dok. Apay, tanakamas ka. Na-COVID na gamin, Dok. COVID ka? Okay. Sumberkan mo, sumberkan. Sumberkan dito yun. Baka mo, ano natin mapasamakin niya dito ka. Ay, gyaman na, Dok. Talaga nga nabambanog na. Apay, tanakamas ka. Kina-COVID na nga ro, Dok. Isungar nga dati resulta tag-isbukin takikaw. Apay, nagbid mo nga napuno mo. Dahil tagitang doon nga plangganan, isbukin takke. Imposible. Kaya na-COVID na nga ro, Dok. Amuyo ti symptoms ti COVID. Di ka doktora mo tin takke. Ay, nagtaki ang doktor. Nag-uyot na, doktor. Permi pa nag-inom ko danong doktor. Iso nga napunpun nun, aday jay tidkwan, isbukaw. Hindi pa nagtaktakik garo, doktor. Napuno mo jay batyan. Pag may tadangarod ka na COVID ka, napuno mo amin na kita nga doon nga planggana. Kaya mo sa mga na-COVID na daw. Medyo lang, medyo. Mangirumon mo dito nga, doktor. At kita, kumanubutog ka dita. Awan daw. Di ba na-COVID ka nga kunam? Awan daw. Agore tayo check ko man, no? Tapay lagurigor mo. Lai, batay mo to sa ganito. Batay mo. Apay tasakak daw. I-check ko garod, no? Dagurigor mo pa. Ita na COVID ka nga kunam. Nyakit kita. Apay nga daw tamot tun daw. Apay dagiti sa kam. Kasal na pa nagkaliti. Kamutik. Napanak pag nakigapas na daw. Marig na? Aray! Ay, awan gurigor mo. Awan. Ikang kati pagkargaam. Tayong ka mga nati isbom kintakin diwar. Dagita inurnong mga duwa nga planggana. Sige daw. Daytoy. Malang-alang basi jiti takim ha. Nagloko ka mo tun daw. Nagado di taktik. May sabat ka. Bati lang naganti pagkargaan. Ti kaya mga sawon, isarek mami nga takim dito. Nakabangbang se. Kasi kaki din daw. Kapag ngamin papala na may sabat ka nga takay. Ay ka, basol mo. Tanamati ka. Kaya mo sa daw, lukon na laang. Inyul ulik pa yung mga di taktik dito isang batsa. Alay nga kitin eh. Alam na kiti pagkargaam na eh. Kargaam dahil iti takke. Basi lang ha. Sige daw. Tapos ato isbaw. Sige daw. Ingkan. Ang tatuyin daw. Yaks! Nagbangsit! Nagbangsit dahil tatakkim. Gagangay na Apo. daw. Tamay sa mga lawasan. Apo nagbangsit. Agsat sa magsakiking ka nga pasyente ko. Apo aya. Ay atis buti ta. Atoy daw. Ay tatakke. Atoy daw. La, kanang paila dito eh. Kanang. Ha? Apay nga ka nagtatakik daw. Nagloko ka magtaan. Di ba i-check na dito? Takkim ni isbong. I-check ta. Basta anong mga matik nga daw. La, kanam. Agbalinto mo lang mga takiatan. Haan, kanam na itatakkim. Kanam. Kanam. Nga mo tayo. La, kanamon. Awan tayo nga kuhan. Reklamo. Kanam. Kanam na itatakkim. Siyempre, pabulon mo. Inuman mo tayo isbong. Inuman tayo isbong. Inuman tayo isbong. Nalpasan daw. Kalpasan. Kinan mo yung takkim. Ininin mo jisbom. Iso dahil tati agas mo.